Sige tol, may problema. Bantay naman ka. Ako'y bahala. Car, regards daw. Tol, ikaw rin bahala sa balay tol ha. Alerto sa mga kawatan ron. Sige tol, may problema. Bantay naman ka. Ako'y bahala. Alerto sa mga kawatan ha, ba't yung katong balay, kawatog apel. Lagi, lagi, lagi. Ha? Imposible. Basta, basta, ikaw bahala ha. Mato na ko ha. Ah, sige tol, amping tol. Wiset, kinsa may gahin lugaran eh. Kabalaw na ko ni gahin niya. Putang ina. Uy, maoy niya. Matabang kong patron. Hindi ang lawas ba? Gawas na bang maoyaw kinsa kay kabikilan eh. So, kung tanaw mo ka, bagnos na karon. Ay, utang tanawa, hab. Init kay ulo na karon. Wala man kol. Init ang ulo, malinggo di ka. Tarong, hab. Ibugsok na karon. Tingi nagbugsok. Taa ka. Gahe, juga, gagmay, pagkakabukog ba? Alin na, duol na dire. Ay, giri ka buanga ka, musuko na juga. Dagam na kang buanga ka, abi na ugahi ka. Sabi, may ngawa na ba sa mong barangay? Kandagan man ni bataan eh. Sa manigika ni bataan eh. Tao dito bay. Di ka man kakabata, di mo patulan ka. Kino nagmaoy gani. Sa man ron. Alin to? Tara, adto na ta. Tara. Ako na siya. Ako na. Diyan ka. Ako riyad to na. Sige, paabot ra ko. Hoy, ngay maoy man ka dire. Ganun dai, balaga. Oh, tangina. Unsa man ay gusto nimo? Ikaw, unsa man gusto nimo? Ano man ta? Sige. Kay dugay na pa ni maka-release ang kamot ba? Ano gusto nimo? Ali, sugar na to. Bakit na lang mag-away ta? Di ka magsyube. Kasi ka ayaw, di ka palaki-laki. Ano man na? Car, regards daw. Maoy pang buang, bayot man di ay.